Usa ni sa project nga nadawat namo gikan sa mga bata, no? Cool kayo, lampshade or unsa ni? Basta out of or gikan sa recyclable materials. Kana siya kay mga kana ganing plastic nga kana plastic nga kutsara. Nya sa sud mura og kanang plastic nga litro sa soft drinks. Oh, nya. Oh, ina purma ging ana. Cool kayo. Nagibutang og suga. Uy, ani na ang mga project ro na sa mga bata. Cool ha? So, kadtong nga project, gikan to sa mga bata. Ang project is maghimo og something out of recyclable materials. So, mo ni among nadawat. No? So, lain-lain, daghan. Yung kadtong akong gipakita ganina mo tius sa amo nakitaan ganidot kayo kani mo siya wishing well ug napaginilain nga kani siya kay mga papel man agi lupot-lupot mura man siya mahog nga common or pagkita na tingana kani siya na mura siya lantern gikan sa dako nga galon o nagipang putol-putol o gikuluran o ayan lantern. So, pwede yung no, mga galon, mga litro, or plastic nga litro, kana papel, kani mga karton nga gilap. Sa una, ingani raman tao na mong projects, na wala ginahugibutang ako agapil din ha, kay sa una, ingani ragid ka simple mo mga project, no? May anara, mga papel, yabutang agnaw. Oh, ayan, di ba, mura nagkagubot. Pambitay na, ibutang sa yarn, or mga sticks o nahimong paypay nga nara ka simple na karon nag-anam naging ana ug kani mo oy mga kana kita nang kumon no pero nindot ni makatabang diya ni una makatabang ni magamit ang mga basura o kadaghan na kayong basura man karon o kita mo ani no usa ni sa problema karong mga panahon na daghan na kayong mga plastic nga tong panglabay. So kaniding ubang mga plastic ani magamit ra unta di ay no sa nindot na paagi makakwarta pa ta. So gawas nga mo gamay-gamay ang basura bis ilabay ni gamiton pa man nato ang mga nagbuhat ani no kung ma-discover ni kung nagkakita ani no pwede na niya mahimong pangitaan. No, nindot kayo sinakuha nila sa uban nga tao o nakita sa mga DIY nga videos pero ako ni suwayin kong tanaw DIY nga akong gibuhat akong gisuwayan di man maporma kani kamao gid siya nagid siya skill. So sa mga ta uban din ha nga na mga skill nga parehay nga ni use recyclable materials para makuhaan po natong basura kunya mapangurtahan po ninyo no para nako naka-appreciate ko ani